ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo nga panalipdan unta sa Ginoo ang atong mga katawhan labi na dinhi sa atong nasod sa mga katalagman nga makadaot sa atong panglawas ug sa atong panginabuhi labi na ining sigig uwan-uwan ug maabot nga mga low pressures ato sad nga iampo padayon ang kahusay ug panagsinabtanay sa atong mga leaders labi na sa atong gobyerno na unta mahunong naning ilang mga kahakog sa gahom ug sa salapi nga mo'y hinungdan nga magsigig away wa na gid hinuoy mga maayong proyekto para sa kaayuhan sa katawhan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sad nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa niana kaadlaw sa paggawas ni Jeroboam sa Jerusalem, ang propeta nga si Ahiyas nga taga Silo gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti ug silarang duha ang diha sa kapatagan. Unya gigisi-gisi ni Ahiyas sa napulog duha ka bahin ang bag-ong bisti nga iyang gisulob. Ug giingna niya sa Jeroboam, dad-a ang napulo ka bahin kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon ug ihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David ug tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David sukad niadtong panahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia
ang akong tingog. Dili ka mo maghupot, og laing Diyos diha kaninyo. Ni magsimba ka mo, og Diyos nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Diyos, nga nagpagula kaninyo, gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo, nga imong Diyos, pamatiya ang akong tingog. Apan ang akong lungsod, wala mamati sa akong tingog. Og ang Israel, wala mutahod kanako. Busag ipasagdan ko sila sa katig-a sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila, subay sa ilang kagalingong mga tambag. Ako ang Ginoo, nga imong Diyos, pamatiya ang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay pagkamangon ko ang ilang kaaway, batok sa ilang mga kaatbang, ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo, nga imong Diyos, pamatiya ang akong tingog. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalay kun sila babaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Busa, gipahilayo siya ni Hesus sa mga tao ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya, gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Hesus sa langit, nang hupaw siya ug miingon sa tao, Efata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha, makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti.
O gipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa, apan hilabihan Hinoo nilang panugilon niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang physical nga depikto natong mga tao dili gyud problema sa Ginoo. Kay ang gahom sa Ginoo dali ra kaayong makasulbad sa ato mga physical needs. Sama ng pagkaon, kanang healing, dali ra gyud kay na niyang buhaton. Unsa may lisod buhaton sa Ginoo? Ngan hinato kana gyung atong mga spiritual defects. Ang depikto nga espirituhanon. Mao na si Solomon sa iyang pagkabatanon nga successor sa iyang amahan nga si Hari David, dali ra kay siyang gisuplayan sa Ginoo og wisdom, gahom sa pagdumala sa iyang gingharian. Og mao tong milambo gyud maayo ang gingharian ni Solomon. Apan sa dihang natapta na og spiritual sickness si Solomon, nga mao ang iyang garbo, ang iyang pagka self-righteous, nagsigi na siya supak-supak sa Ginoo, wala na'y nahimo ang Ginoo niya. Gani sa atong pagbasa kagahapon, kaduha ang Ginoo nagpakita ni Hari Solomon kay gisultihan siyang di lagi na mao imong gibuhat, ni padayon gyud si Hari Solomon. Og mauna ni ron ang atong unang pagbasa, guba na sa Ginoo ang iyang gingharian. Usa na lay gibilin nga nasod ngadto niya ang Huda tungod sad sa iyang amahan nga si Hari David. Practically gikuha ang tanan diha ni Solomon nga hinatag sa Ginoo. Linyay mong tupad. Ingna naa kay spiritual sickness. Na spiritual ba? Sickness. Na lisod kay na ayohos Ginoo. Di na madag sa imo pa nang ipa-exercise, maglisod jud ka. Lagi. Hasta pa ganing exorcist, matakdan pa usahay. Kanang imong pagkalibakira, pagkalibakiro, kanang imong pagkadao, kanang imong pagka masinahon, kanang imong garbo, asos, manakod na, perting kusuga manakod na. Mao na diri sa atong Ebanghelyo, gada sila og tao nga bungol og amang. Gidaan lang atong Hesus. Hikap lang Hesus, kulkog ang dunggan, pag-ingong ipata, awa na, kadungog na, makasulti dayon. Pero unsa may puli ni Satanas dito sa tao nga naayo sa iyang pagkaamang o pagkabungol nga physical, giilisan og spiritual deafness. Kana bang espirituhanong pagkabungol, kaysa dihang niingon si Hesus, gipinahan sila, ayaw mo panabi. Ang sabi nita po, pulting panabi. Pulting panabi. Nya, nakadungog pa sila ni Hesus. Wa na. Nya, giayo ni Hesus. Wa na sad. Nga naman, kanimang spiritual sickness mga igsoon, dili ni siya maayo sa Ginoo kay nga naman
ang tao nga maigo ani dili mo dawat nga naa siya'y sakit. Mao na unsaon man pag-ayo nimo og di ka mo dawat nga naa kay sakit, nga naa kay depekto. Para karon god daghan kayong atake sa atong mga politicians, labi na gid sa atong presidente. Pero pila man kabuk nila ang mudawat sa mga gisulti nga negative ngadto nila sa ilang depekto. Pila man kabuok ang atong presidente kusog bang mudawat sa mga gisulti batok niya? Niangkon ba siya? Ang vice presidente kusog bang mudawat? Niangkon ba siya sa iyang mga depekto? O sa mga gisultingan niya? Ambot lang. Ug ang uban pa nato, ang taga-Congress, kanang atong mga congressmen nga kunuhay gitawag og House of Representatives. Nya na sa tay madunggan, House of Crooks. Ambot, nipalit ra ba kog crooks nga kana bitang dito ko sa Butuan pag assembly na mo. Nya magkamino man gyud, nya uwan man kayo. Sapatos na ko basa sa uwan. Ingon ko nga palit ko og kanang plastic nga kuan. Ni si adto lang tas kuan pa dir kanang Crocs. Naku, uy, House of Crocs. Di dito ko unsa nang Crocs ana bang ano ba? Mahal ra ba kayo? Oo. Amurag igo-igo sa day kay ang og tawag og House of Crocs, mahal kay sweldo ang mga congressmen nato Ila lang kong bonus, tag 2 million. Bonus lang ha. 2 million. Tungod pag break nila, pag nasa sila ni break, gitagaan din sila bonus, inig break nila, pabaon, inig bakasyon. Grabiha de ana nila de ano. Unya, kadto ko nung ilang pirma-pirma, naman to nang sulti ato, di man sa ni atong bana-bana, na may pipila nilang ni sulti, katong unang impeachment, tag 150 day ko to, million, usa lang kapirma. Pagkadagkua din lang, ang ngayon sa tingin nga lag Crocs kay nga naman, kanang mahalon ba? Mahalon. Nya di gid na sila maminaw, di gid na mo angkon sa ilang sayop. Mauna ang spiritual sickness, di ka mo angkon nga ikaw dunay depekto. Para gud nang bana nga mga bit or asawa nga mga bit, spiritual man na sickness. Nya imong sultihan masuko pa na, masuko. Asumagod karon gud ang atong mga leaders atong nasod na inisulti nga bangag ka, priso dayos ICC. Na sulti nga ikamo ini dawat ani mga paldo-paldo, mga malita-malitang kwarta, suspenso dayon. Inana na sila. Yan ang sultihan bitaw ka niya, masuko noong ka. Nabutay mo ingon ako, iyawa kang paria ka. Nako, katagaan sa da. Dawat lang tao ay may nindot dawaton. Ang atong depekto o ang atong nindot. Nay usa ka reels nga kuan pulong ni istorya ni President Duterte katong presidente pa siya, niingon siya sa iyang speech, iyang gimension ang lugar didto'y inigural sa bag-ong taytayan nga gihimo kuno nya siya maoy gidapit isip presidente nya ilam ginang paunhan ngadto og mga mo kanabang mo analyze ba ito sa mga PSG ba na inana sus na may ni-report niya nga dako kuno kayo ditong tarpaulin gibutang welcome Mr. President of the Philippines, daghang salamat sa imong proyektong gihimo sa among lugar. Iyang gitawagan og di na ninyo tangtangon diha, di ko mudayon og anha, tangtanga gina karon dayon. Ngano man matod pa niya, empleyado ra ko sa gobyerno, dili na akong kwarta, nagbuhat ra ko sa sugo. Nakaingon sa ko, sana all. Kaysa kanang uban karon nga halagyod bandilyo gid anang ilang mga naong, hala naanagyod tanan nilang mga naong
hangtod nagkagubot na didto sa Senado kay ngano ang naong manhinoon sa in charge mo gipapilit didto sa atong mga brochures. Ngano man na maunay mga spiritual sicknesses. Kana bang gusto kang ang imong kaugalingon maogyoy masunod. Spiritual sickness gina. Ang tawag ana pride. Kinaiya ginasyawa kanang pride. Spell pride. P-R-I-D-E. Unsay naa sa center? Unsay naa sa center? Unsay binisaya sa ay? Ako. Mo na ang sentro sa spiritual sickness mao ang ako. Myself. Mo nang tawgon na nato sila self-righteous, self-centered nga mga tao. Milingay mong tupad. Yung nakinsay imo rong sentro. O mauna ang kinaiya nga gitpuy-an ni Mama Mary ni Jesus og sa mga santos, ang sentro nila mao ang Ginoo, dili ang ilang kaugalingon. Kinsa maron sa atong mga grupos, mga politicians nga nangandoy nga muda sa atong nasod, nga ang ilang sentro mao gyud ang atong nasod, kay mao man ni ang representative sa Ginoo, our people, our country. Maunay representative sa Ginoo sa atong kinabuhi isip mga Filipinos. Kinsa karon sa mga Marcos group, Duterte's group, Pinklawans group, nang ilag yung sentro mao ang kaayuhan sa atong nasod. So far sa inyong pag-analyze, kinsa kaha nila? Ay na lang sulti. Kana mo'y atong basihanan. Ug unsa may pipila ka mga timailhan nga kining mga politisyana ang ilang sentro mao ang nasod. Maghimo gid na silag mga proyekto nga kapahimuslan sa tanan. Kana bang dili pwedeng by choice? Sama pananglit, maghimo og taytayan kanang bridge. Muagi man diha ang tanan. Ang nibutar nimo o wa mo butar nimo maalagaran. Kanang mga farm to market roads, kanang mga widening sa karsada, pag-concrete, pagpanindot sa mga karsada, ang nibutar nimo o wa mo butar nimo makapahimos. Kanang pagpa-increase sa sweldo, inig-increase sa sweldo, hastang wa mo butar nimo maka benepisyo. Samaan ang pag-increase sa kanini ang sa tawagan na pensyon sa mga senior citizen pananglitan. Di man tanan diha ni butar nimo. Pero tungod anang mao mga proyekto kana bang holistic ba? Maunay tinuod nga nagmahal sa atong nasod. Pero kana ganing ayuda-ayuda nya ang paduolon kadto rang suod kapitan, suod mayor, suod congressman, wa na. Ang kwarta sa nasod imo nang gihatag para sa imong self. Kay kanang imong mga suod, imo man ang mga parts, extension sa imong self. Kita dinhi naghimo ta og slot. Ana. Lingay mong tupad. Ing na sentro ba nimo ang slot? Ing na ba? Ing na sentro nimo ang slot? O ang imong bulsa mo'y imong sentro? Kaya kung ang imong bulsa mo'y imong sentro, maglisod kag palit og slot. Kay pirmi mo ng kuwang. Ang imong bulsa mo, ingon mo na kuwang pa. Pero ang imo ganing sentro, mao ang slot, pasabot ang sentro dahil nimo mao ang atong parokya. Kaya ang atong gigamitan sa atong slots mao man ang mga proyekto sa parokya. Diadtong akong previous paris ug hangtod karon dinhi. Ana lingiay mong tupad na sad. Ing na narabay bag-ong slot na umaabot
Ano? Di ay dili bagong slot, bagong project nga ato na sang idugang din sa ato, no? Inkaunsa man na pader, abangan ang susunod na kabanata. Hinaot unta nga dili mo mahimong bungol og amang. Unya, kanus amang ta mahimong dili bungol og amang, basta maminaw ka unsay slot nga palitonon, unya mopalit ka. Unya ikaduha, manulti ka, mamaligya kag slot. Mangumbinser ka sa atong mga kaigsuunan na maabot sa imong kapasidad. Palit mog slot para sa parokya. No? Ang ato rong project na duol na gyud kaayo sa mao na gyud klaro nga atong himuonon, ang budget na lay atong giklaro, ang kanang atong bell tower ato na gyud nang tiwason, unya ang atong adoration chapel ato na nang trabahoon, ug maghimo tag dako nga covered court diri sa Loyo. Haron do na tay kapasilungan bisag magsugod lang usa tas atop og haligi. Nya atong gi-envision mga 30 by 60 meters ang iyang floor area. Gamay na dako. Kusga. Nya ang slot ana ako pang gibana-bana mga 100,000 nasad ka slot PPSC Part 2. Kay ngatong PPSC Part 1 katong ato mga dinalian diri nga mga trabaho nga karon ato nang na in place, hinay-hinay kuan naman lay atong kuwang ang atong halin sa PPSC Part 1 niabot nag 98,223, 1,777 na lang ang nahibilin. So mahurot na ni ugma, pakpakan na to, hurot na ni ugma. Karong Domingo, i-launch na sad nato ang PPSC Part 2. So ako pa tong iklaro kung 100,000 ba gyud o atong increase sa gamay. Unsay gusto ninyo, increase na to gamay? Oh, increasean. Himuon na tong 102,000 siguro, no? 102,000 ka slots. Tag 100. Ang dakong project buntog ra na sa atong tag 100 pesos per slot. Ang dakong project. Nganong mabuntog man, kung maminaw lang ta, unya manulti sad ta sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may pulong sa Ginoo? Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay inyong gibuhat sa labing ubos, inyong gibuhat na ri kanako. Ang ato sa mga balay, 57 na ang atong DPR, maka-covered na gid siya 57 ka balay. So far, mao pa na atong gitarget karon. Pero magsige lang gid mong palit og slot sa DPR, tag 100 pesos. Mosobra gid ni 57 ka balay. Nya ang kada balay mo cost siya og 75,000. Mao na roy atong cost sa mga balay nga atong gihimo. Di ba? 75,000. Dako ba na o gamay nga kantidad? Para natong mga Filipinos, dako kay na. Labi na gyud mga pobre kadtong nabanlas ang ilang balay sa baha. Dako kay nang kantidara. Maglisod silang pangita. Pero karon last week do na natay 3 ka pamilya nga malipayo nang nagpuyo ron sa ilang balay. Pakpak. Oy, naday ko i-announce, no? Ato mang gibutangag CR ang mga balay nga ato rong gihimo. Kuan na taron upgraded na sad nanay CR. Katong 151 ka balay gihimo nako didto pa ko San Vicente, wa man toy mga CR. Karon nanay CR, di na ka magdag silhig og nigo, no? Nanay CR. Unya ang ato derong kuwang kay nganong nakahuna-huna at anang butangag CR. Kay naa man goy nang donate og mga bowl. Kana bang bowl ba sa CR ba? Namay nang donate. Nya karon kay
hapit naman mahurot sa bana-bana na mo, mga upat na malanting ito kabuk dito ang nahibilin kay mga 8 ra malanting ito siyang batoy nagidonate. So nga mo dihay mga ikadonate nga mga bawl nga ayaw lang sa nang ginamit kana lang sang bag-o nya kana bang yabo-yabo lang ba dili na kanang automatic ang tawag ana kanang yabo-yabo lang ba dili katong tulpok-tulpokon nana. Oh, kana lang manual lang ba. Okay, di lang ta mohatag sa datong mga cool unsa pa na diha mga American standard nga napay mo limpyo si imong ayaw na no. Kadto lang yung bawo lang ay sa to gamay kaayo nga murag di nakaginhawa inig lingkod nato. Tong arang-arang lang sa diutay. So ato nang dawaton i-deliver lang dinhi sa atong parokya. Kay nagkinahanglan tag labing minos mga 50 kaingon ana bawl. No? Palit lang gumugtag sa kabawol, i-deliver diri pila ra man kunay kantidad ana doon. Muna mga igsoon, kung maminaw lang tas Ginoo, mahimo gid tang bulahan isip nasod ug isip individuals. Magpagahi na kita sa atong ulo, di na ta maminaw sa Ginoo, mapariha gid ta ni Hari Solomon, mabungkag, malusno ang atong gingharian. Unsa to itubag nato sa Salmo? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Gi-claim ginas Ginoo, pamatia ang akong tingog. Ayaw pamati anang tingog sa mga tao nga sukwahi sa Ginoo ang kinaiya. Maminaw tas Ginoo, naa niya ang kamatuoran, naa niya ang hustisya, naa niya ang pagkamaluluyon, pagkamapasayloon og labaw sa tanan, naa niya ang tanang gahom nga way imposible nga dili niya himuong tinuod. Manindog ta. Mga igsoon, mabasa nato sa Ebanghelyo ang Ginoo nga maayo kaayo sa iyang katawhan. Kita nga nagsunod kaniya, malaumon usab nga moingon, mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga sakop magbadinawaton sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga dalunggan ug mga kasing-kasing mamahimong abli alang sa mga hangyo ug yangungo sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagtabi alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol ug mga amang madasig pinaagi sa pagpakabana ug sa kaayo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay mupahulay na nga malinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pangamuyo.
Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga sa kinasing-kasing ug mapaubusanong kasing-kasing among gituboy nga kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaugsan usan. Kining panmog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buwasa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom
kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Diyos Sa Diyos na na nagawagtang nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok raning maong gahom kun sama sa mga apostoles nga maminaw kita og mosunod sa pulong ni Kristo. Di ta magpabungol-bungol, likaya nato ang spiritual sicknesses. Salamat sa naminaw sa Ginoo og nagpadayon pagpamalit sa atong mga slots. Ang atong kaning grace or God's reward and complete elation, 174,439 na ang atong halin, na apay 525,561 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 98,223 na kaslots ang atong halin, na pay 1,777 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot.
Nya nasa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR 34,798 na ang atong mga slots. Tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang namalit og slots. Base na sad og wa na sad mo kibaon saon pagpalit og slot. Una, anha diya sa atong opisina or sa mga lamisa diya sa gawas or inyong ideposito sa atong bank accounts. Katanawa lang sa atong screen. Ang wa dinhi sa atong screen nga bank account ayaw na ninyo gamita. Kanilang niya sa atong screen. Pwede sad sa atong mga GCash niya sad nini sa atong screen gihapon ayaw lang sad mo paggamit og GCash nga wa dinhi. Og ang atong kwarta padala. Pwede sa na ninyo ipadala sa kwarta padala. Kanilang gyapong mga ngan nga niya sa atong screen niya. Kung anan ninyo timan idaan kamong gustong mo gamit niya kitang niya dinhing territorial manabi sad ta ngadto sa atong mga offshore or online nga mga followers. Salamat kayo. Unya ang atong Ash Wednesday karong Miyerkules sunod semana pizza 18. Ang inyong mga lukay nga nabinditahan ni atong niaging tuig i-remit nga ni sa atong simbahan kay ato nang sunugon ug ang abo ni ana mo atong gamiton sa pag-impose og mga ashes karong Ash Wednesday. Ang atong schedule dinhi sa Ash Wednesday alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Wala tay alas 6 sa gabi atong gibuwag giduha na to no aron makalugar gyud ang uban. Nya do na sad tay mga Ash Wednesday or misa Ash Wednesday sa tanan nga mga barangay nga atong gimisahan og Sunday masses. Nya nasa tay gipang-arrange nga misa sa atong mga eskwelahan sa mudawat lang no para gyud matagaan taghigayon nining Ash Wednesday. Fasting and abstinence day na para sa mga qualified na mo fasting og abstinence. Ang atong mass wedding karong July 18, padayon mo pangimbitar og mga nagpuyo-puyo o kanang civilly married nga atong mga parokyano ay ato ng tabangan. Libre ni tanan ang processing o ang mga uban panggamit o niya plitira o love offering mo ilang obligasyon. Dako na kay ni natong kahigayunan. Nagtarget tag mga 163 couples nga mo jive sa atong number of years as parish. 163 naman sad ta. Nya padayon mog sunod sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Hinaut unta 100% na gyud mo kamong nanimbaron diri nga kada adlaw magsige mog view, like, share ug subscribe para sa mga bag-o. Ato ning gihimo pagsangyaw sa maayong balita o maka-income sa tagamay para gihapon sa atong parokya. So naana ni Roy mga 285,000 ka subscribers ang akong channel. Nya wa ko'y TikTok, wa ko'y Reels, wa ko'y Facebook. Aron dili mo masabod ang uban nga moingon mo, Father Siano TikToker, wa taong ko'y TikTok ay. Kanira gid siya no? YouTube channel. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.